Napalgang wa nay kinabuhi ang gibana-banang 3-day-old nga baby boy sa usa ka bakanting luna sa Sitio Kadulang, Barangay Marigondon, Lapu-Lapu City. Si Luan Mirondina sa report. Giputos pa og daw terry cloth o gitaparan og buki kining usa ka masuso nga wa nay kinabuhi nga napalgan sa mga residente sa Sitio Kadulang, Barangay Marigondon nga gibutang lang sa usa ka bakanting luna kaganihang buntag. Matod ni Cora Iway, usa sa mga mulupyo sa dapit ug usa sa labing unang nakadiskubre sa patayng lawas sa masuso nga nabantayan nila kini pasado alas 8 kaganihang buntag. Actually, ma'am, nagid mi sa balay ato nga time, then ang among silingan ni ingon na pod namo ba nga na kunoy bata dito gilabay sa kanang kalibunan mo tong gi-confirm gid namo. Yadto gid namo ug unsa jud ka tinuod nya. Mo to pagtanaw namo bata jud di ay. Sa paghiling sa mga sakop sa scene of the crime operatives, nasutang usa kini ka baby boy nga gibanabanang nagpangidaron og tulo ka adlaw. Apan ana-ana sa state of decomposition ang patayng lawas sa masuso nga gibanabana usab nga duha ka adlaw nang way kinabuhi. Sa dapit di napalgan ang patayng masuso, nakita usab sa kapulisan nga daw may kinautan, busa gituhuan sa mga otoridad nga may intensyon unta ang nagda sa patayng masuso nga ilubong kini sa dapit. Assumption lang nako ma'am nga basin og tungod sa pagahi ilitaw man sa yuta kay kanang batita sa may Marigondon. Padung na ito sa dagat ma'am. Ingaw po ng area ha. Kuan din na siya so nang araki kayo na klase sa mga yuta di ba ma'am. Wa siguro to makadaog saktong gamit para pagkubkub mo to nga kuan wala na madayon og lubong ang bata. Gisubay na karon sa Women and Children Protection Desk sa Lapu-Lapu City Police ang mga birthing centers ug hospital sa Lapu-Lapu City nga may mga pasyenteng bag-uhay lang nanganak aron masubay kung si kinsa ang inahan sa patayng masuso. Pinaagi sa abag sa LGU, napalubong na usab ang maong masuso sa usa sa mga samang sa Lapu-Lapu City. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.